Posibleng mahumana ang kalibog sa dakbayan sa Subo kabahin sa legalidad sa pagbaligya sa SRP lots nga nahimong rason nga dili magamit ang halin alang sa mga proyekto sa dakbayan. Sa desisyon ni RTC Judge Alexander Acosta niadtong Nobyembre 18, walay nakitang aktual nga kaso o kontrobersya nga nagkinahanglan og judicial power ang kaso sa pagbaligya sa SRP lots. Usa ka taxpayer ang nipasaka og kaso sa korte aron pagkwestiyon sa pagbaligya sa 45.2 ka ektaryang yuta sa South Road Properties. Tungod sa desisyon sa korte, wala na legal nga babag ang paggamit sa 8.3 bilyones pesos nga nadawat sa syudad isip partial payment sa SRP lots. Apan si Konsehal Margot Osmeña, ang head sa Finance Committee, nagkanayon nga iya unang ikonsulta ang desisyon sa mga abogado sa dili pa mohimo og aksyon ang korte.